Okay. So, Futura, the 5-minute summary, both sides, negative will be the first speaker. Okay, no cross-examination and no objection during summary. So, magbibigay po si Pastor Rolly. And then, next topic. Okay. Okay, so proposition number 2, pamatutan na ang tinuuhan sa United Pentecostal Church, tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya. Okay, 15 minutes, Pastor Rolly. So, salamat kayo. Natay daghan ng mga higala, ng mga referensya, mga higala. Pero ang kanunay sigataan ng Ginoo na naghimo sa mensayan, so maninindo itong mga referensya na ginama sa Ginoo. Ato na respeto o tahor na ito ang mga referensya na ang Ginoo mo ay nagsuwat. O karon, lang atong pamatudan na ang tinuuhan sa United Pentecostal Church, tinukod ni Kristo sumalak sa mga basa sa Biblia o referensya. Ang United Pentecostal Church sumalak pa sa tanawin mo Google 1945 nagsugod, isa. Nabot na o 185 ka mga nasod karon o ano sa 35 ka mga territories, countries and mga territories worldwide. So, pero ang atong pamatudan sumalastima dili ang unsay kasaysayan sa United Pentecostal Church. Ano ka? Kung isip na tao nagsugod, dili na may akong trabaho. Ang aking trabaho, na pamatudan, sumala sa mabasa, sa Biblia ang referensya, ang tinuuhan. Ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. O binhi ako nga ipakita ninyo ang Articles of Faith sa United Pentecostal Church. Mabasa binhi ang tinuuhan. Nga si Kristo, tumasahon, nakita ninyo, Articles of Faith sa United Pentecostal Church. Jesus Christ manifested in the flesh. Jesus Kristo nagpakatao. Maunay tinuuhan sa United Pentecostal Church. Kung napakalipan siya. Yes. Libro kini sa Osaka Theologian nga walis. Ang tawag nila sa pagtuo. Si David Bernard. Sa iyang libro, The Walis of God, page 127, nga yun, nga okay. The Son of God refers to God as manifested in the flesh. So, nabasa sa referensya. Ato tas Biblia. Na si Kristo nagpakatao. O niya kay
Iya malindi pirmahan na iyang supaton ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. Matod pa diri sa unang Juan 4:2 ni saksi ni o nagpamatuod ni si Apostol Juan na si Jesucristo nagpakatao. Unang Juan 4:2 inyong maibaluan nga ang Espiritu sa Dios pinagi nini nga matag usa ka Espiritu magaila nga si Jesucristo nagpakatao. Sumala sa Juan 18:37 si Kristo mayon ang nagtukod niining tinuohana. Juan 18:37 o si Pilato miyon kaniya, hari ka ba diay? Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo ako hari o alang niini ako nagpakatao. Halas pa ka. Mauni ang akong pagpapatuod. Ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. Gitukod ni Jesucristo. Siya mismo ang nag-ingon. Ako nagpakatao. Sumaw na, katiyot na kayo, barok na yun. Kay daan maguling nagbarok. Sumunod na may mga pangutana, bahin o kinsay nagtukod, wajud ko naghisgot. Kaya di man na mao'y timan ako. Ang timan ako, kaya nang pamatutan. Ang timan ako yung pamatutan, ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. Mao'y tinukod. Pamatutan nga ang tinuuhan. Picture, picture. Sa United Pentecostal Church. Wa ko ngayon na tinuuhan nga. United Pentecostal Church. Okay, behave sa mga audience nato, painumdum nato mga igsoon nga mag-behave lang ta, kaya mauman na nga itong nasabdan. Di Sa ako una pa. Okay. Okay, continue. Sunod. Sumaw na. Mura maglingag yan dito, hiluman. Yung anak mga igsoon, ang akong magbabarong karon. Kadiyot na kayo ni. Kay hapon na po. Hapon na po. So, ang atong oras, 8 minutes. O kini yung maong tinuhan nga amo ang gibalugan, amo ang mga igsoon nga ginasangyaw. Wala ni naggikan kang parham. Matod nagilitok ni Ninang parham. Wa ka ni ko kaya. Huwag niyo mag-ila na. Gikan yun mismo sa tinuuhan sa mga apostoles. Ato nga basahon ang unang Timoteo 3:16 kay naay ning singgit nga but
O dili malalis nga nako gayon ang tinago sa atong tinuohan. Ang Dios kanayan diya sa lawas. Tingnan ko na botrog, bot-bot. Mga igsoon, mga higala o mga igsoon ining kahaponon. Akong napamatudan. Sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya. Ng libro, tinignan mo, David Si Bernard nga ihapod nga git pamatud-an nga insakto na nga pagtuo. Na kanang si Kristo nagpakatao. Nagpanikad na sila nga i-cross examine ko. So, muraman og daan na ning hangyo. Atoan na lang siguro ning ano te. So ako na lang i-cut ang akong oras kay gawas nga hapon na unya napamatud-an na mapod. So sa oras pila ka oras? Okay, so Moderator, ako na lang okay. wave ang oras nga nabilin kay ano man dali ra maguli mo barog. So atong respetuon ang rights ni Pastor Laugan nga iyang giwib ang iyang remaining time. So kung mao ka na, mo proceed kita sa atong 15 minutes cross examination. Reverend Father Gitgano, proceed. Unang pangutana. Niingon ka kaganina nga ang imong tuhuan ang kasaysayan nga sinulat sa Dios. Pangutana, nadlaban nimo ang kasaysayan nga sinulat sa Dios? Ang Biblia. Ito ba ka? Ito ba ka? Na-record din nga basahon nga ang Ginoo nagsulat og napulo ka sugo. Og gisaysay nila. Kasaysayan na gisulat sa Dios. Di akong dala. Usaon mo rin mo, Order. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kana bang mga libro nimo diha kasaysayan na sa Dios? Dili. Kung maghisgot og saysay sa Dios, history sa Dios na ay uban din nga kasaysayan nagisgot sa Dios. Napoy uban nga di pod Dios gisgutan. Sa ato pa, dili na kasaysayan sa Dios. Kanang Biblia, makaingon jud ta nga mensahe ni ang saysay ni sa pulong sa Ginoo nga rin nato. Pero uban ani, parehaning ethics, nakoy rules of order diri nga libro, mga saysay ni sa tao, mga business nga mga ethics. Sunod pangutana. Karon ni gamit magka-Google. Tinuod ng Google sayop na. Sayop siya kung ang iyahang mga gipamatud-an sukwahi sa pulong sa Dios. Pero sakto siya kung nagdapig sa Dios. Sunod pangutana. Kinsa may mo decide nga sakto sayo? Ikaw lang or ikaw lang ang mo decide nga sakto or sayo? Yes or no? Ang tanang tao kamaong mo desisyon og sakto bag sayop. Ikaw pwede, ako pwede, kamo pwede mo desisyon og sakto bag sayop. Sunod pangutana.
Tinuod ba imong gisulti nga nagsugod mo 1945? Wa man ko mo ingon nga nagsugod mi bag-o kami sa Guhoy. Og 1945. Sa ato pa, unsa may imong giingon nga nikutlo man ka nga niadtong 1945? Ang United Pentecostal Church maunay gihisgutan nga nagsugod 1945 pero ang atong tema ang tinuohan sa United Pentecostal Church mauna nga pangutana sa Cebu sa tema. Sunod pangutana. Kinsa may nagsugod ining tinuhuana? Niadtong 1945. Ang akong gibasa dire, ginutanan sa kinsa, si Kristo ang nagtukod ining tinuohan na nga siya nagpakatao. Wala ko mag-ingon nga United Pentecostal Church tinuohan Ang iyang tinuohan ining United Pentecostal Church nga si Kristo nagpakatao, mao'y tinukod ni Kristo. Sunod pangutana. Kay niangkon man ka nya ang United Pentecostal Church base ang imong gidada nga photocopy. Unsa man ang referensya? Kinsay nagsuwat ana? Ang ako ang tema nga hisgutan nato ang United Pentecostal Church ang ilang pagtuo mo nang nagdako og artikulo sa pagtuo sa UPC. Mao na ang hinungdan nga ako ning gi-present para gyud nga wa ko na Okay, silence sa mga audience, moderator's time, no? Ayaw sige. para nga makaingon mo nga wa ko nagtumo-tumo mabasa gyud nga mao gyud na tinuohan sa United Pentecostal Church mo nang nagdako og Articles of Faith aron nga mabasa og ang tinuohan sa United Pentecostal Church gibasa ganina nga si Kristo nagpakatao mao nay akong gipamatudan nga gitukod dili ang UPC mo gitukod akong gipamatudan ang tinuohan. Sunod pangutana. Imong gigamit ang inyong kaugalingong article nya kamong tinuhuan ninyo tinukod ni Kristo. Ang pangutana, sa ato pa inyo ra na. Wala kay laing referensya diha, gawa sa inyo ha. Nagbasa ko sa Biblia. Nagsuporta si Juan. Nagsuporta si Pablo sa unang Korinto, unang Timoteo. Buti pasabot, dili ni amo-amo ora ang tinuohan nga si Kristo nagpakatao. Sunod pangutana. Pwede ba ihatag nimo ang specific nga teksto nga ingon ang apostoles ang among tinuhuan United Pentecostal Church? Yes? Naa? Wala? Mr. Moderator, objection. Okay, there's an objection. What's your objection? Wa sa tema o wa po sa akong pagpamatuod nga ang United Pentecostal Church Okay. tinukod ni Kristo. So, let's stay on topic. Ang tinuohan! Tinuohan. Ang bilis! Okay. Ang bilis sa United Pentecostal Church! Okay. Sa proposition number 2. Ayaw man mo English. Bilis. Sunod pangutana. Okay, next question. Mangutana lang ko sunod. Imo din ang kunon karon nga ang inyong tinuhuan may tinuod pero dili ang United Pentecostal Church. Ang among tinuohan, ang kuno nako nga tinuod, o ang United Pentecostal Church di pod piki, tinuod pod. Sunod pangutana. Wa pa kumahuman. Kumahuman. Bisan pag unsa diri nga pundok, Iglesia ni Cristo, tinuod na siya nga Iglesia ni Cristo, Baptist tinuod na. Dili na mga piki nga Baptist, tinuod na sila nga Baptist. Bisan pa gani ang mga bakak, di ni mo natuuhan kung bakak, kung di ka mo tuo nga tinuod na nga bakak. Ang mga butang tinuod. Sunod pangutana. Kay tinuod man day pod ang United Pentecostal Church o ang inyong tinuhuan.
Ang pangutana, unsa may kalainan sa tinuoan o sa United Pentecostal Church? Kay mo man ning gibuwag. Ang United Pentecostal Church ngalan na og denomination. Pero ang tinuohan ani ang iyahang giila nga pagtuo o gi panudlo. Mao na ang kalainan sa United Pentecostal Church o tinuohan sa United Pentecostal Church. Sa ato pa, ang tinuhuan ug ang United Pentecostal Church dili mag-usa. Apawtaran ako, ang inyong tinuhuan ug ang inyong simbahan dili din nagkahinusa. Nganong gitawag man mo United? Ang pagtuo o tinuohan wa ba kuno magkahiusa sa United Pentecostal. Ang nagdala-dalaan ng tinuohan na si Kristo nagpagkatao, mga United Pentecostal Church, nagkuyog, nag-usara, duwa na mabuwag. Kay gibutang sa utok, gibutang sa kasing-kasing ang tinuohan, wa mabuwag. Kay wa man ni mabuwag. Kay wa man ni mabuwag. United lagi. Kay wa man ni mabuwag diay, matud pa si mong tubag. Nganong si mong explanation perti mang buwag ah? Ang atong mabasa, United. Wa babasa diyang divided. Mao na nga, di yun madaan ng istorya ha. United yun gihapon. Kaya bisan pa, og na ay mga punto nga dili magkaparehas. Pero nagkuyog bi kay United. Sunod pangutana. Kay nagsugod, matud pa nimo, netong 1945 nitungha ang United Pentecostal Church. Pangutana, sa 1944, wa pa ba United Pentecostal Church? Wa pa lagi. Ang among tinuohan, wala may giklaim o wala may giangkon bisag asan niyo pangitaon. Ang United Pentecostal Church si Kristo nagtukod. I tell you, sa trik kabatuoran, mao na nga dili mi madismaya og maguol nga ingnon mi nga wa gitukod ni Kristo ang United Pentecostal Church. Pero dako na mong kalipay nga ang among tinuohan. Gitukod ni Kristo. Sunod pangutana, unsa man joy tinuod? Ningon ka nga dili mi maka-trace back kay 1945 brami. Nya karon na pod mo angko na pud ka nga kamo ang tinuod. Objection, Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Ayaw ko pasangin liya ng mga pulong. Wala ko ulito ka. Dili ka maka-trace back. Ay, nag-ingon ko nga dili ka trace back sa among. Kung mao ka na nga maka-trace back Ay, Mr. kamo. Moderator. I-ruling ka. Okay. Okay, di na ta mag-object kay malangay ta. Sunod pangutana, kay maka-trace back man day mo panahon sa mga apostoles, kinsa may leader ninyo sa 1945? Atras, 1944. Mr. Moderator. Palaban yun. Ang tema mo ay pangutana. Sa mo ng tisbak, mulihay magasag. Ang akong gipabarog, maoy guba. Unya ganong mangutana magkanang mga dili diha ang akong gipabarog. Niingon ka, Pastor Uli, kaganina, nga maka-trace back mo. Mo nang gipaluapan ta ka kung tinuod ba imong gisulti. Pangutana. Excuse me. Okay. Ene. Ang tinuohan, ang ako ang giingon nga sa apostoles. Sa ato pa, Ang UPC, ilahin na to ha. ang tinuhuan mo'y maka-trace back. Dili ang United Pentecostal Church. Ang United Pentecostal Church nga
tao, kung Dili makatrace. Ataw. Ade, tubag man eh. Kada bang tao nga nag-angkon nga United Pentecostal Church siya. Siya ang dispak, pero kanang ngalan sa pundok, di man na kalihok, ngalan ra na. Di na kalihok na ngalan. Pero kanang tao, makatrace yang asagika ng, mo bitaw nakatrace ko? Natrace na ko nga kining tinuhan nga si Kristo nagpakatao. Gikan din sa mga apostolis. Sunod, pangutana. Nikutlo na mga kasaysayan. Niya sa akong dokumento karon ang kasaysayan Asa mga nga nagpadayag Pentecostalism start 1906 sa Topeka, Kansas, Los Angeles, California, USA. Ang kunon ba nimo nga gikan na mo sa Amerika nagsugod? Sumala sa dokumento. Yes or no? Kanang pangutanaha, akong angkonon nga wa may sa Amerika nagsugod. Bagay ko kadto Amerika. Ang pangutanan ako, Pastor Uli, Ako may pangutana. Kamo, gikan mo sa Amerika, sugod. Kasi ka kadto Amerika dire. Wa may kadto Amerika, wa may nagsugod dito. ang akong pangutana, mao ni ang inyong simbahan nga United Pentecostal Church started sa Amerika. Sakto ba ni sayo? Sakto na kon ang pundok ngalan United Pentecostal Church. Pero ang among tinuohan nga gipamatud-an karon, ang tinuohan nga among gipamatud-an karon, si Kristo ang nagtukod. Ang among bilis. Ang among bilis. Sunod pangutana. Maoy pangutana ang bilis. Last 1 minute. Sunod pangutana. Kay imo mang giangkon nga nagsugod sa Amerika. Mr. Moderator, naabot ang Amerika! Okay. Layo na kayo tao, mahapunan tayo, dito ka uli. Ang tema, tinuohan. Okay, moderator's time. According sa atong arrangement, sa atong proposisyon, klaro. Pamatud-an nga ang tinuohan sa United Pentecostal Church, tinukod ni Kristo, sumala sa mabasa sa Biblia referensya. So diha ta mobase kay mao may gipirmahan. So Father Darwin, proceed sa imong question about sa tinuohan sa United Pentecostal Church. Mr. Moderator, ako pangutana mo lead sa topic. Kaya ang tinuhuan nga original magsugod man sa Jerusalem. Wala nang utana kung anong nagsugod sila sa Amerika. Kasi Jerusalem man nagsugod. Tubag! Ang akong gibasa ganina sa Biblia, wa ko nag-ingon nga ang tinuohan naggikan sa Amerika. Sunod. Tubag sa Sunod. Unang Timoteo 3:16. Ang apostoles mismo ang nag-ingon si Pablo, di malalis nga dako ang tinago sa among tinuohan. Dito na nagsugod na nga tinuohan wa sa Amerika. Sunod, pangutana. Sayop din gisulti sa mong encyclopedia. Ikaw may husto. Asay tuwa na mo ang encyclopedia o ikaw? Di pa ko mo ingon og sayop og di kay wa ko kadrungo ko sa ingon ya. Times up. Times up. Okay, time out na no. So atong palakpakan ang duha nato ka mga debaters. So human naman ang affirmative stand o ang cross-examination, mo proceed kita sa negative side, 15 minutes destructive speech. Sa pagsulti ni Modre, mo start ang atong time. Salamat kayo mga pinangga nga mga igsuon. Kabantay mo wa siya kahuman sa iyang affirmative speech. Meaning to say, lunlon personal opinion lang ang ilang gibarugan. Kita bisan pagbabuntagan ta, daghan kayong ebidensya makapugog. Mao na nga.
Moderator's time, audience, among gihangyo nga dili ta mo utter og mga bad words. Ang gialaw lang during sa entire proceedings mao ang pagpamalakpak. So akong gihangyo nga diri usab sa habig dire sa Father Darwin nga atong i-maintain nga dili magsulti dinhi. So reminder na no dili sa pikas habig nga while nag-talk si Father Darwin walay mosulti sa inyo. Kay sa atong rules ang pwede lang mosulti ang debaters o ang moderator. The rest, ayaw na mo pag-utter o mga buot ninyong isulti. So, maminaw ta sa duha ka debaters para makauli ta sa atong balay, makadala ta og nindot nga pagtulunan. So, proceed. Anhi na to makita mga kaigsunan, nga wa ta maglisod. Nga naman, perting daghana ang atong referensya. Pero akong pinangga nga igsuon, puro opinion lang. All opinions are equal with the absence of evidence. Ang tanang opinion, patas lang kung wa kay gigunitan nga ebidensya. Apan nagtindog ako karon, dala ang daghang referensya. Dili ta patas nini. Lamang kita. O si Kristo nagtukod og simbahan. Mateo 16:18, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog niini. Unya, unsay iyang gisulti kanina? Ang akong tinuhuan. Gipuwag niya ang iyang tinuhuan ug ang iyang simbahan. Pwede na. Ang angay, ingan ning mga pinangga na itong mga igsuon, divided Pentecostal Church. Dili na united. Mangutana na sa imong sidula, bayudita nimo, unsay imong tinuhuan? Unsa may imong ibutang? Mingon na ka, our beliefs. Dili nimo mabuwag ang imong pagtuo sa imong simbahan kay usara na. O mismo ang ngalan sa ilang simbahan nagpamatuod na ni anak, united gani. O niya, mao nang nangutana ko kaganina, dala ang dagko nga libro. Nagsugod raman ning Pentecostalism. Matud pa din sa The Concise Columbia Encyclopedia 3rd edition. Dako kay nga libro. Maglisod kog pasaan ini. Page 674. Pentecostalism, fundamentalist Protestant religious movement that grow out of the holiness movement in the US. Nangutana ko kaniya, anong nagikan man mo sa Amerika? Ang iya pong tubag, layo kayo. Kasi pagtuunin mo, nakaadto na may Amerika. Dili responsive. Ang pangutana, nga anong ang inyong tinuhuan nagsugod sa Amerika? Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Kanaya istorya. Murag ribatal naman. Destructive nga mga dokumento. Sa mga conclusion naman ang imo. Okay, proceed to destructive. Pastor Laugan, hinumduman nato nga ang iyang roles is negative. So, ang tanan nga iyang ipangsulti, negative tanan. Ang imo affirmative. So, tugutan nato si Father Darwin nga mohuman sa iyang negative speech. Sunod. Okay, proceed. Padayon ta mga kaigsunan. Oh, na-distract jud si Bran. Kay destructive speech man eh. O niya, dugang pa. Nga anong ato ning gi-establish, kay nagikan lagi ang ilang tinuhuan sa Amerika. Made in America kini.
Pero ang simbahan na gitukod ni Kristo, dong sulti ka ganina, the history of the Roman Catholic Church began in upper room in Jerusalem. Wa mangingon dito, the Roman Catholic Church began in upper room in Rome. Wala. Last 1 minute. Mr. Moderator, objection. Objection. Ang ako manggod, tinuhuan. Lahat mo ko ng tinuuhan. Okay, so Ang tinuhuan, mao na siyang pwede itawag sa ngalan sa organisasyon. Pero ang tinuhuan, belief na siya. Okay. Na dili pwede nga iyahan kanang i-presyo kay lying man na siya. okay, okay. Okay, no, So, bis sa atong proposisyon, ipirmahan kini sa duha ka habig, pamatud-an nga ang tinuohan sa United Pentecostal Church tinukod ni Kristo sumala sa babasa sa Biblia ug referensya. So Father Darwin, mauni ang inyong ipirmahan nga proposisyon. Og hinaot as negative, din hita mo focus sa atong topic because according to the rules of dialogue, number 4, focus only to the main topic. Debaters must not go outside the agreed topic in whole proceedings. Counter objection, Mr. Moderator. So what is your Follow up counter sa- objection? Counter objection. Ako sa pastor. Wa ko mo ribat direct tinuhuan sa Iglesia ni Cristo. Tinuhuan sa United Pentecostal akong giribat. Ganong na out of topic naman taan eh. Kung may pamatuod pa ko nga tinuhuan sa Iglesia ni Cristo, tinuhuan sa Baptist, ang iyang objection mag-granted. Ang tinuhuan, mabuti ako yung tinuhuan sa United Pentecostal Church nagikan sa Amerika, wala siya maminaw ato. Ganong mahimo naman kung out of topic kasi ibog ang tinuhuan sa United Pentecostal Church. Counter objection, Mr. Moderator. With due respect sa akong co-moderator, ako hatagan siya chance nga moruling nga itong imong giingon dre. Kasi masultinin mo. Okay, kaya ang atong pinirman man, mao ang pamatud-an ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. No? Tinukod ni Kristo sumala sa babasa sa Biblia o referensya. So, distract only in this topic. So, proceed ka. So kaming duha nga moderator nagkauyon nga atong sundon ang topic. According sa rules of the Okay, let's number proceed. 4, nga debaters must not go outside the agreed topic in whole Sir and Moderator. entire proceedings. So proceed, Reverend Father Darwin. Salamat. Kupa ang iyang Counter tinuohan. objection sa, Mr. Moderator. O, counter objection. Counter objection sa. Lahi ang tinuhuan ug lahi ang tinuohan. Na ay Cebuano English Dictionary. Muna point nako, Mr. Moderator, lahi ng tinuohan o ang tinuhuan. Tinuhuan may ang ginaingon. Tuguti ko sa pagbasa. O, sige, go on. Mr. Moderator, okay ra? Okay, proceed. Okay. There is a dictionary. Tinuhuan. Mao ni siya ang pagtuo belief sa English. O ang tinuohan, ideology. Kana nga tinuohan, ideology na siya. Okay. O ang ideology, gitanaw na to dire, ideolohiya, ang pagtuo nga gila. Dili kay pundok sa tinuohan. Dili pundok. So atong nakuha no Believe. ang explanation ni Pastor nga ang iyang proposisyon ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. So as moderator, musupay gyud ta sa atong gipirmahan nga role. Counter Okay, objection. let's grant the... Mr. Moderator, counter objection. Let's grant it. Ang iyang gikutlo, ang ideolohiya, pagtuo nga giila. Unsay meaning ideolohiya? Pagtuo nga giila.
Nya diri pod tinuhuan, tinuuhan o ideolohiya. Synonymous ra. Synonymous. Managlahi ang pulong, maura ang kahulugan. Dili synonymous. Kay lahi ang pagtuo nga gila og lahi ang belief og ideolohiya. So mao na nga ang gigamit nato, gipabaro, gipirmahan nako, tinuuhan man, tinuuhan gamita. Oh. Tinuuhan gamita. So, iruling. Okay, let's grant it to in order to proceed. Clarification, no? Clarification. Para mag-abot na tanan, para mag-abot ang duha ka habig, unsa man kay pagsabot ninyo sa tinuuhan? Pundok, relihiyon, or pagtuo sa usa ka pundok? Kinahanglan nga mag-abot ta dinhi kay kung di ta magkaabot, dili gyud ta maka-proceed sa maayong destinasyon nining atong proposisyon. Mr. Moderator, para mag-abot ta, kato na According kang Pastor Laugan, ang iyang tinuuhan mao ang gituuhan sa usa ka pundok. Sa imo po, Reverend Father Darwin Gitgano, unsa man po ang Synonymous tinuuhan na. sumala sa imong pagsabot. dili na siya mabuwag. Kay kung doon na kay reliyon, doon na kay gituhuan. Lisod pa kay kag ang tawag anak kung may pagtuo, yes. Oh, Okay. Mo na nga di siya mabuwag. So, Mo okay na na nga divided na ni. Di na okay na. united. So, Pastor Laugan, kumpurmi ba ka ni atong giingon ni Father nga ang tinuuhan dili magtuo sa imong gituuhan o kanimo nga nagtuo? di, Mr. Moderator, kay ngano, ako may nagpabarog. Unya ang akong stand mo iyahang basihan. Dili ang iyahang kaugalingong panabot mo ibasihan. So kang akong tinuuhan nagipasabot, nga kanang belief, sit o belief nagi-sit, nga mga pagtuo, mao na ako ang ipasabot, kana mo iyang atakihon. Dili ko pwede nga iyang atakihon, sa dili mao iya akong gibarugan. Okay. So, kay dili man System o belief. mo konforme si Pastor Laugan, so objection overruled. Masustain. So bayon yun nato ang rules nga napirmahan. Ang gituuhan, dili ang pundok, kun dili ang gituuhan sa usa ka pundok. So Reverend Father Darwin Gitgano, na kay remaining 11 minutes. Proceed. Guba ang iyang gipresentar nga tinuuhan sa United Pentecostal Church. Okay. Ako yung isundan siya sa iyang referensya. Ang pagtuo ay ideolohiya. Ang ideolohiya, tinuuhan. So, sa iyang referensya, wag ni mo dapig niya. Ikasubo na to. Sunod. Kining iya. Moderator, no side comment. Oh, no side comment. Ako man eh, affirmative speech man eh. Affirmative speech na ko eh. Ang no side comment, during question and answer. Affirmative speech. Mo komento dyan ko rin mo. Okay, proceed. Agwanta ha dyan. Okay. Sakya na to sa way pag-uyon. Yang iyang United Pentecostal Church nga gituhuan. Mao ang tinugod sa ato Ginoo. Nagpaabot ko. Doon na sa mga tekstos Biblia. Pero wa joy gibutang dito nga ang gituhuan sa United Pentecostal Church gitukod ni Kristo. Nadungog ninyo wala? Niingon lang siya nga gitukod jud mi oy. Basta ra jud. Basta gitukod jud mi. Unsa may kalainan ni pastor sa Baptist nga kami pod father tinukod sad mi. Unya ang iglesia ni Kristo pod kami sad tinukod sad mi. Unsa may gisuwat sa Mateo 16:18? I will build my church. Singular, plural. Wa siya magingon, I will build my churches. Muna, nga ang atong pinangga nga mga igsuon, nga ang ilang gituuhan. Ato na nagsakyan eh. Gituuhan. Igo ra sila nagtuo, pero why ebidensya? Pito kita, ang atong gituuhan, walang natutuho eh. Doon na patay ebidensya. Perting ligo na. Di matabang bay. Is it amazing?
Is it surprising? Naaday gituhuan nga way pundok. Asa ka nga nag-exist ang usa ka gituuhan nga way pundok. Basig makasulti ni Sharon. Ang ila, doon na sila gituhuan, doon na po sila'y pundok. Kaysa buhat 2:47 nga iyang gibasa, tumasahon, pagbalik. Nga daghan ang naggadani sa tinuod niya simbahan. Giday dila ang Dios o gikaymutan sila sa katawan. Yan ang gigutlo ganina. Og matag adlaw gidugang sa Ginoo sa ilang pundok ang mga tao nga nangaluwas. Pundok. Daghan, matud pa na libo-libo na ang na-converted sa first century nga mga apostoles. Pero ang pangutanan nako ninyo, pila pa man mo kabuok? Sa ato panigamay din eh. Objection, Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Di lagi pundok ang akong punto. Okay. Di lagi pundok akong pundok ang gitunguhan sa pundok. Ayaw gawas ba? So padayon ta. Pagpabilin, Mr. Moderator. Mao bitong i-connect na to. Di lagi Objection. magsilbi, Mr. Moderator, Time nga na. ang pundok o ang tinuuhan. Imong, sige. Padayon. So, Father Darwin, ato lang respetuon ang iyang posisyon. Okay. Ang gituhuan nga matuod nagikan sa Jerusalem. Ang ila kay gituhuan gikan sa Amerika. Atong basahon. Ay nag-object da kay gituhuan akong gigamit. Di na ko mo hisgot og pundok. Gituhuan. Ang gituhuan nga mao ang United Pentecostal Church nagikan sa Amerika. Wala magikan sa Jerusalem. Unsay Mr. gisultis nino? Moderator. Okay, there's objection. Dili mao lagi ang iya ha. Ang gituuhan ko no, ang United Pentecostal Church mo ay among gituuhan. Wrong! Assumption of wrong. Ang United Pentecostal Church na ani sila gituuhan. Dili ang United Pentecostal Church mo ay among gituuhan. Objection, Mr. Ang Moderator. among gituuhan. Objection, Akong counter. gi- Counter objection. Sa- Ang nasuwat din dili gituhuan, tinuhuan. Lahi ang gituhuan kaysa tinuuhan. Okay. Ang gibutang dire tinuuhan, dili gituhuan. Paunahasan eh. So, clarification. Paunahasan eh ako. Clarification. Unsa may imong gipro Pastor Laugan ang gituohan? Kana laging tinuuhan nga bilit. Dili, tubag. Unsa man ang naa sa proposition, gituohan o tinuohan? Tinuuhan. Dili gituohan. Tinuuhan. Ang iya magod kay pundok man ang iya. Isa. Tubag ka sa para maklaro ta. Isa imong proposisyon pamatud-an nga ang tinuohan. So dili gituohan. Kay lahiman ang tinuohan o gituohan. Motong may presensya o article of faith. Moto ang ilang gituohan. Pero diri sa ilang proposisyon tinuohan man, which is referado sa pundok. No. Kay gawas kon ang proposisyon pamatud-an nga ang gituohan sakto si pastor nga mo present og artikulo sa ilang pagtuo kay ang gituohan man pero dinhi sa proposisyon ang tinuohan man which is referado sa United Pentecostal Church. Ito. Mr. Moderator. Wait lang, Ang grammar, excuse me. Ang grammar tinuuhan sa. Sa. Okay. Tinuuhan sa. Tinuuhan sa. United Pentecostal. Sa. Mao lagi ang atong arrangement dili man Di gituohan. aman diri o na mabasa. Ang tinuuhan diri giila nga pagtuo ideolohiya. Ang giila nga pagtuo. Counter objection, Mr. Moderator. Ang igamit o ibalik-balik niya kaganina, gituuhan. Og akong gi-review, tinuhuan. Sa biodata ninyo, dunay tinuhuan. Imong ibutang dito, Roman Catholic
Catholic Church, kung Pentecostal ka, United Pentecostal Church. Dili ang imong gituuhan. Maoy tima, Mr. Moderator, maoy tima. Okay, let's tinuhan. Stay on the topic lang ta. So, huwag natin bawasan po, no? Huwag tinuuhan lang. Basahin natin yung buong topic, pamatod-an nga ang tinuuhan sa Okay. United Pentecostal Church. Dili tinuuhan lang, tinuuhan sa United Pentecostal. So, focus po tayo dito. No? So, para di kita maglangan, no, kay lahi-lahi mo mong definisyon. O wa mo mag-abot. So, ang mahimo sa moderator, dili may pwede maka-judge kay naka-pirma naman mo nga tinuuhan. Tapos, sa kapastor, lahi ang iyang interpretation sa tinuuhan o kang Father Darwin. So, kinahanglan mag-abot na din karon kung madawat ba nato nga kining tinuuhan o tinuuhan pwede ra i-unite nato as one. Kana kung mo sugot ka pastor mo proceed ta, pero kung wa ta magkasabot anang tinuuhan kay lahi ang iyang pagsabot ni Father og lahi pod ang imo, so dili ta pwede magkaabot. Counter objection, Mr. Moderator. Base sa to topic, gitukod ni Kristo. Dili ang gitudlo. So, therefore, wa jud ko musimang. Kay ang ako diri gitukod man, wa man gitudlo. Kay kung gitudlo pa na, mo na gituhuhan. Kay gitudlo man, gitukod. Tinukod, wa Tinukod. So, tinukod siya di sa Mr. Moderator. tinukod. Okay. Wala, Mr. Moderator, susme, wala ko naggama og ako ang gagalingong kahulugan. So nakasabot ko sa imo Naata sa pastor. dictionary. Nakasabot ko sa imong side nga ang imo diha pamatud-an nga ang tinuuhan sa United Pentecostal Church of Christ. Mao na nga ang posibilidad dinhi nga pwede tang magkaabot. Kaya ang imong buot ipasabot ni Ana as affirmative, mauman ang gituuhan kung teaching, while ang kang Father Darwin, mauman ang pundok, so which is dool ra gyud kayo sila og relasyon. Kay dili man pwede nga duna kay pagtuo nga wa po'y pundok nga nagtuo sa maong pagtuo. So para makaabot mo naata sa center no, okay nang imong giingon nga gituohan. Ang kang Father Darwin, ang pundok nga mituo sa tinuohan. So pwede ba karon nga para magkasabot ta, mo proceed kita, pwede ba nga atong idugtog na lang ning tinuohan o gituohan nga ang nagtuo doon na po siya pundok sa pagtuo nga nagtuo sa usa ka article of faith. Karon, Mr. Moderator, karong time ang ako maguinag Okay. paparog ani nga tinuhan unya ang basihan niya nga bukagon kung unsay staan ako uno siya akong baruganan kung gusto niya nga magdayon dagkahuman ani iyahang uyunan nga mao na ibuot na ko ipasabot nga iyahang gubaon. Okay. So ang akong Kaya nga pangutana, may tima na to. ako pautana ka na kung dili ka mo uyon imo ng rights o mo ruling ko nga masustener ang imong objection. Kaya dili man nato pwede ikaw may affirmative. So ikaw may nag-construct, ikaw ang nahibalo sa construction sa imong affirmative stand. So, as ruling sa moderator, i-sustain nato ang iyang objection nga subayon yun nato ang arrangement dinhi sa atong proposisyon. So, Father Darwin, o mo ba po na imong ruling? Okay, yes. Kaming duha Padayon ta. moderators nagkauyon nga ato lang yung subayon ang napirmahan base sa presentation ni Pastor Laugan nga ang gituuhan sa United Pentecostal Correction lang, tinuuhan. Tinuuhan siya. Tinuuhan lagi. Dili gituuhan. Tinuuhan. Padayon ta. Okay. Proceed. So, padayon. Salamat po sa moderator, salamat. Padayon ta. So, ang tinuod, synonymous ramong guna. Wala nga, nangita lang dyan siya gamayng kuti. Gano man, wala naman siya ikasulti. Kita pati naghanap pa, pugan man ta. Wala nga, ay napugong kay way, kurinti dire. Agwantahalan ning kamatuoran nga dala nako. Piyong lang. Ang
iglesia o ang tinuhuan. Balik ko na ko ha. Ang tinuhuan nga original nagikan Lucas 24:47. Kinahanglan nga isang yaw pinaagi sa ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Apan ang ilang tinuhuan. Tinuhuan. Dili man na mo exist kung may pundok. Mo exist na siya kung dunay grupo nga nagtuo. Mo na nga naibong lang ko kasabot na mo. Sabton lang na to. Gano man klaro pa na bisag wa ka eskwela elementary. Tinaw pas utong tutok ang atong gipasabot. So imagine na ka na ibayudita nimo ang ibutang sa tinuhuan. Isuat nimo na it refers to your religion, Christian denomination. So padayon, ang matuod nga tinuhuan gisugo jud sa Ginoo. Sugod sa 1st century. Pero inyong nadungog kaganina na 1945 lang nagsugod ang ilang tinuhuan. Objection, Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Wa ko moingon. Tungod kay ang United Pentecostal Church dili mao'y gipuig nako nga tinuohan, mao nang mali ang i-assume nga 1945 ra nagsugod ang among tinuohan. Okay, granted. Tinuohan. So again, akong gipahibaon no nga affirmatibo ang iyang gipresent ang tinuohan, which is according sa iyang interpretation ang teaching. So mao man to ang iyang gipresent. So as affirmative, iya nang right nga mo presentar o iyang gi-construct according pod sa iyang proposition nga gipirmahan pod ni Modre. So wala tay mahimo niini gawa sa pagsubay gayod sa kun unsa ang arrangement diha sa atong topic nga gipirmahan. So Reverend Father Darwin Gitgano, proceed once again. Guba ang giingon niya nga tinuohan sa United Pentecostal Perti na Church. yung guba. Wala, Mr. Producer, padayon ta. Sa Roma 10:15, unsaon man pagwali sa mensahe kung wala gipadala ang mga mangwawali. So, iyan ang nang gisulti 1945, dili na gikan sa kong baba. Ang isda makuha ra sa iyang baba. Mana nga sakit man jud ang kamatuoran. Gikan na niya ha, wa ko mukutlo ang nagreferensya. Nalipay gani ko kay iyang gi-mention 1945. Nya akong i-follow up sa to pa 1944, wa pa mo. Wala pa. Mana nga wala ko maglisod niini. Ang iyang gibuhat karon, iyang gi-divide ang tinuhuan ug ang gituhuan. Nya sisig balik-balik ka ganina, gituhuan ang mong pamatudan. Sa ato pa ang ilang gituhuan, matod ni gitukod ni Kristo. Mo nay akong wa man jud ko mo kawa sa topic. Akong gi-prove gani nga dili sila gitukod ni Kristo. Ila ra nang pagtuo nga gitukod ni Kristo. Mo nay gitawag og fallacy. Mo nay gitawag og fiction. Unsa man ang fiction? It only exists in the mind, not in reality. Unsay fiction? Tinuod lang sa imong hunahuna, pero dili sa realidad. Ang ato dili ni fiction. Nga naman, tinuod sa hunahuna, tinuod po sa dokumento. Akong gisundan karon. Unsa nga dokumento ang iyang gigamit? Article of Faith. Kinsa man ang Article of Faith? Sa amo ra pod. Mo na gitawag self-serving evidence. Pangutanon ka, kinsay nag-ingon nga gwapo ka? Ako. Self-serving. Apan kita ninyo? Ang mga dokumento, dili lang dokumento akong gidala, apil na ang mga dili katoliko, nagpamatuod, unsa katinuod ang atong gituhuan.
ang ilang gituhuan nagpabilin ra sa ilang hunahuna nga tinuod. Apan dili tinuod sa realidad. Nga naman ang maong gituhuan nga gisulti sa atong pinangga nga igsuon tinukod lang kini og tao. Ang matuod nga gituhuan nagsugod sa Jerusalem, gipamisyon ni Kristo ug naabot kini sa Antioquia. Asa naabot? Sa Antioquia. Unsa may tawag sa mga tao nga naa sa Antioch? Antiochian. Last 1 minute. Hingatugon, Antiochian. Dito sa Antiochian, sa Antioquia, sa buhat 11:26, sa dihang nakit-an niya si Saulo. Gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakig-uban sa mga magtutuo diha sa simbahan o gitudlo nila ang daghang katawhan. O sa unang higayon, ang mga tinun-an gitawag nga Kristohanon didto sa Antioquia. Akong gi-search sa Google kay ganahan sa Google. Joy. Gituhuan dito nga UPC oy. Wala yun. Wa mo exist ang ilang gituhuan dito. Ang na-exist dito kung pananglitan og naa connected ba sila? Kung pananglitan na magpaabot ko. Okay, time's up. So palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, so natapos na po ang speech ni Sir Darwin. Okay. So punta na po tayo ngayon sa tinatawag na 15 minutes cross-examination by affirmative to negative. So magtatanong po si Pastor Rolly kay Sir Darwin, amen, base sa kanyang destructive speech or negative stand. Salamat kayo, Brother. Okay ba ka? Fight, kaya na nimo. So, una na ko pangutana. Kay ang akong pagmatuod karimang si Kristo nagpakatao unya nga maoy among tinuohan. Sakto ba mi nga nagtuo may ining klase sa pagtuo? Dili. Ang tuba, sakto kaayo kay kami usab nagtuon niya na. Nagtuon may na, nagani mi Christmas kamuwa. Naagani mi Christmas, pero ang uban ganahan nagbunos pero di mag-Christmas. Kamo nagtuo, kami nagbuhat. Dili lang mi nagtuo, Pastor Uli. Amo sang gipakita sa among liturhiya o nang duna mi Christmas season. Bao lang kag duna ba mo'y Christmas season? Kay basig igo ra mo nagtuo. Sa Santiago 2:7, patay ang imong pagtuo nga way buhat. Ang Katoliko, wala lang magtuo, nagabuhat pa. Sunod pangutana. Kay sakto man mi aning pagtuoha. Nganong ning supak man ka? Ang akong gisupak kay imong gipatuo ngang imong gituhuan tinukod ni Kristo. Unya gitukod na tinukod ni Kristo. Wa jud kay mabasa diha. Nga ang gituhuan ninyo gitukod ni Kristo. Nya kasama ang gituhuan United Pentecostal. Ang akong gipabarog. Irisa na lang ng United Pentecostal diha gituhuan lang ibutang para masakto na ka. Ang akong gipabarog nga tinuohan sa United Pentecostal Church nga si Kristo nagpakatao, gipangutana ta ka, sakto ba may og dili? Ingon ka, sakto me. Ang imong trabaho unta ron ang pagsupak, pero kay Question, yun Mr. man Moderator, ka- objection, Mr. Moderator. Lagi. Yeah, pangutana. Premise na, premise. 1 minute. Kay yun man ay ka nga sakto me. O nga, anong ni supak man ka? Nga, wala na ko'y question. Sunod pa, tubag. Wa
lang sa tima nga ang ilang gituhuan nga natawo si Kristo, wala na diha. Siya mo'y out sa topic. Wa, gibutang diha nga pamatud-an ni Pastor Rolling ang tinuhuan nga natawo si Kristo. Ngano supakon man na kung gibutang pa na diha? Wa ko mo supak, ana ako gisupak ang ilang tinuhuan. Ang akong ingon tinuohan sa ginahanglan tao grammar Bisaya gamay ba? Pangutana. Tinuohan sa. Pangutana. Wa na koy pangutana kay uyon ka imo trabaho supak panuta. Wala kay pangutana? Okay, wala kay pangutana. Nahumana ang cross-examination. Dapat Oh. Nahutdag pangutana. dapat kami oh, ribatan. Dili pangutana. Oh. Wala kay pangutana, bro? Dapat ilargo ni ribatan dili pangutana. Ikaw may question and answer. Wala kay pangutana? Wa na koy pangutana kay ang Okay. Mayroon po, kima. Ulit tag sa'yo. Secretary, wa ko kauman. Wa na koy pangutana kay ang iyang trabaho mo supak unta na mo kay sayop me. Niingon man siya ka sakto me. Okay, so atong girespeto no ang pag-whip ni Pastor Laugan sa iyang 15 minutes cross-examination. So mo-proceed kita sa atong summary. Kay affirmative man si Pastor Laugan, ang unang muhatag og summary 5 minutes si Reverend Father Darwin, dayon ang last speaker sa atong summary mao si Pastor Laugan. So 5-minute summary, proceed. Sa mga kaigsunan, daog lagi kuno sila kay ningon kog sakto. Wala nga sagdi lang. Nahimo silang sakto sa ilang kaugalingong una-una. It's still a fiction. Wala nga wala tay mahimo pero kung tagaan pagtagad lami kayo kidaghan kay mga dokumento diri. So ako nang gi-establish mga kaigsunan, wala sila ikasulti. Pero kita perting daghana jud. Bisan pag magbinuntang kay ta karon, wa siya kahuman sa iyang affirmative speech, wa siya kahuman sa iyang cross examination. Nahutdan. Kita, wata mahot din oy. Perting daghana ang atong katarungan. Ang iyang katarungan, sakto nami, nidaog nami. Ngano man niuyon na ka. Yan na gibutang diha nga ang tinuhuan sa nga na tao si Kristo kisa may di mo supak ana. Kita man tanan. Bisag ang mga dili katoliko ni uyon man ni ana pagkamabaw sa mga argumento. Mao na nga apa natong dokumento diri makaigsunan? Ligon kayo. Wa naman ni objection kay 5 minutes naman ni atong basahon. Dinhi Pentecostal churches are prevalent in the developing world. They take their name from first Pentecost, when the Holy Spirit is said to have descended on the apostles as tongues of flame. The church's roots are in the work of the preacher Charles Parham. So kinsa ray nag-ugat ini? Charles Parham. Nagpaabot siya kung mangutana siya. Pader, kung di si Kristo'y nagtukod, kinsa? Nagpaabot ko nga yan ng pangutana kay perting daghanang libro na ko dere. Nga nagpamatuod nga si Charles Parham ang nagtukod sa ilang simbahan. Napay The Concise Columbia Encyclopedia edition 3rd edition mao gapon Charles Parham gapon na nagtukod, dili ang mga apostoles. Wala nga niini mga kaigsunan, kinsa day atong pilion, ang tinukod og tao o tinukod ni Kristo. Kamoy mag-decide ana karong adlaw. Kay kun ang Pentecostal Church mao ang tinukod ni Kristo, andang kumuhukas sa akong klerikan. Bauko na nako ang akong garbo. Ngano man kining akong simbahan tinukod ni Kristo. Mao na nga kun ang atong mga
mga pinangga nga igsuon. Last 2 minutes. Nga. Mao na nga mga kaigsunan, alkansi ta kung piliun na to ang tinuhuan niya tinukod lagtaw. Og ang Pentecostal mga kaigsunan tinukod lagtaw gikan sa Amerika. Why connection sa mga apostoles? Sakit ang kamatuoran, katawan sa Dios nga ni adin karon. Dugangin ninyo ang first pag-search sa kamatuoran. Ni ay usa dinhi converted pastor Brad Paul Alima. 15 years ministro sa saksi ni Jehovah. Ni apay bagong convert na to. Usa ka born again, ibalik sa simbang Katoliko. Di Peter sa Sabadista, Brad Jando Alabado. Marcelo Ahok, di Peter sa Iglesia sa Diyos. Idol. O si Idol, Brad G.C. Bisira. Gikan sa born again. O si Brad Edgar Laugan, gikan sa Sabadista. Naghinay-hinay na ni karon pagbalik sa kamaturan ang mga igsuon na to mga Katoliko, kaysa Katoliko pa ta mga inosente ta sa pagtuong Katoliko. Mao na nga, with due respect sa to mga igsuon niya dinhi karon, mao na ni ang saktong kagayunan nga dubliha ang inyong pagtuon o kamo ang mag-decide kinsay inyong pilion, si Charles Parham ba o si Kristo. Kamo na itubag niya na. Unang si Pastor Rolly, nawad-an jud siya mga argumento. Nakasabot ra sa ko, kay bisan pag naa ko niya, sama ang among pagbati. Mahutdan ko og argumento. Gano man, di sa matuis ang kamatuoran. Okay, time's up. So we have 5 minutes summary for affirmative. Okay, last speaker, Pastor Ronnie Laugan. Palakpakan nato ang Ginoo. Praise God, amen. So, mga higala sa nadungog natong tanan nga pamahayag, ang ato dire nga argumento napamatud-an. Og salamat kaayo nga sa first round sa iyahang pabarog, wa gyud ka basa, wa ka pabatuod, pili jud kaayo. Og sa ikaduhang round, imbes na siya mosupak ning uyon noon kay sakto di ay ta. Hahay! Perte yung taong dauga na to ini. Mauna nga sunod gani makigdebate mo. Tanaw ninyong tema daan. Taka-taka mo gasmag. Aron nga di mo mga pilde, istadihan sa ninyo daan. Mga igsoon, salamat kayo. Ang akong anak nga nadungog nga na-convert sa Katoliko, gitawag pagpastora ko no bisag di. Diya, ako pasultihon. Mayong palis sa tanan. Objection, Mr. Moderator. Bawal na. Okay, there's no objection for the rebuttal. There's no objection for the rebuttal. Bawal na. According to our rules. Mr. Moderator, There's no objection. So, he's free to express all freedom. Dili part sa programa nga dunay mohatag og personal testimony. Klaro ang atong rules sa misugod pa kita nga ang pwede lang mosulti dinhi. Mayong palis sa tanan mga mao igsoon. Mga yo kog pasaylo sa tanang mga UPC kaya kung na pakaawawa ng atong tinuuhan mga igsoon. Nagpabadlong ko sa akong amahan kay ipangita lagi na ko ang ilang giingon nga kamatuoran. Pero sa akong pagpangita mga igsoon, nahipulong ko. Nagtuo, nagsimba kada adlaw sa simbahan pero ang mga kinabuhi wala usab mga igsoon. Ginatudluan nila ang tao sa mga bakak mga igsoon. Hindi silang tudluan nga mahimong matarong. Ilay nang gitudluan sa mga bakak ug limbong. Mo na nga mga igsoon. Ayaw patuto sa Katoliko mga igsoon. Okay. Silence. wala ko mo object
nga bisan sa rebuttal. Moderator's time, kinahanglan magbaton kita og maayong pamatasan. Okay, walay objection sa rebuttal. Dili makadani kanang inyong estilo. Dapat dito pa lang sa atong pagsugod ipahibaw na ninyo nga dunay ingon ni ana nga sitting. So walay So, objection sa inyong rebuttal gidisip. according to our rules. Inyong Okay. gidisip kami So, we o have ang the mabagang freedom to duot sa mga express tao. in the So rebuttal. dapat kung Okay. patas kamo ipahibaw ninyo kanamo nga Brad Paul, Brad Baldomino, pwede ba nga sa last summary akong patestimonihon ang akong anak? Kung inyo kanang gisulti kami, makasabot man me sa inyo, ayaw lang me ilara. Kaya kining inyong gihimo sa kini kadako nga pagpangilad. Ang Katoliko dili sama sa inyong estilo. Excuse me, Gusto Mr. na mo ang patas. Hello! Excuse me. Moderator time. Respeto. Oh, do not shout, sir. Do not shout. Ato nang tapuson Do not shout, ang debate. Bilang Dili moderator, maayo. kailangan maging kampante. Hello! Palihog ko as ani sa pastor. Ani, bro, ani. Ang debater maoy mo rebuttal. Ang debater gani ang rebuttal part sa debate, ang mo rebuttal ang debater dili kay mosultig line. Asa man kuno mo makakita og debate, unsang klaseng debate na unsang nga rules asa dapita nga ang rebuttal pasultihan og lain naa dinas debate. Naatay na sa public speaking and Pwede ko argumentation and debate. Pwede ko Naa pa na tagay kog dokumento sa gawas nasod any books sa public speaking and argumentation and debate nga during sa time sa rebuttal lain ang pasultiyon dili ang debater. Naay moy kapadiga. Pwede ka matubag. Kadali, wait. Ang rebuttal, di man niya, ang mo rebuttal, ang debater, not the other person, according sa rules sa public speaking in argumentation and debate. Kung naa ka na, pastor, okay ra mo nun ta. O gusto ka, pastor, ikaw Okay, ron ta moderator lang ang dapat pong mag-kwan, sir. So, I-wave sa moderator is dalawa dapat lang po debate. dapat kami ni Sir Kwan. Masulti ko. So, As nagpahigayon, ani, timekeeper po dapat as mag-kwan lang ng time. As nag-abang sa area, as nagpahiluna sa area, I have the right nga mo plastar nga naman akong kargo ang makinaunsa may tabo. Di ko ganahan nga nay maglalis. Di ko ganahan nga nay mga suko. Kailangan po tayong magkaisa, maging payapa po tayo para maging okay po ang ating Ano na lang, po ang ating bro. relasyon sa lahat. So nangyari na po lahat. Bilang moderator po ay wala na po tayong magagawa kasi natapos na eh. Hello. Ito na yung wala Tayo, naman po tayo, yun sa tayo. rules, okay? So magkaisa na lang tayo sa kapayapaan as for now kasi kung magsamok na karon dire mas grabe po ang may tabo. So let's have peace na lang. So, At meron pa pong natitirang oras. So, tatapusin po ba ni Pastor Rolly yung kanyang speech o Sir Moderator? So, hindi po ang crowd ang magdi-decide dahil po moderator po ang kukuhan sa kapayapaan. Mr. Moderator. So, Sir Moderator, ano po ang gagawin natin? Mr. Moderator, excuse me. Okay po. Sa dili pang Okay. rolling. Moderator's time. Moderator's time. So atong i-grant ang hangyo ni pastor. Nga naa may remaining time sa iyang summary. So ato lang patiwason pud siya. O, patiwason na lang nato mga Pila pa ka minutes ang tigawas? Kalmado lang tao. Kini. Pila? Dili ni Kwan, personalan. So natay 3 minutes. So atong hatagan si Pastor Laugan o Sa likod sa mga igsoon. pahumano nato siya sa iyang remaining time. So Pastor Laugan, proceed. Okay, salamat kayo. Sa rebuttal, dili na pwede mo object. O bawal pod mo present kag bag-ong mga ebidensya. Quiet crowd. Oh. Bawal mo present og bagong ebidensya. Ganina ra sa rebuttal nagpresent ang akong amigo si Brother Darwin. Wa ko mo pugong. Ang iyang gipresent bisag wala gi butang dito gidala niya sa constructive nga speech niya. Mao na nga wala na ko sa pugi kay bisag di na pwede unta magpresent og bagong mga witness. Unya karon ako nang rebuttal mo present ko og witness buhi lang. Ang iyang witness libro. Ako ang witness buhi. Di man na sayop kay witness man. Okay. Onya. Moderator's time. Ay
dyan. Sir, wala na yung moderator time So- sa rebuttal. Ang kalahian ato, brother, sa iyang pag-present, dapat may object ka. Kaya naaman sa atong rules, object anytime. So dili to sayop din sa naghuwat bitaw ko kung mo object mo. Kaya akong badlongon ning diri nga nag-present. Sir Moderator, So sa imong Sir, wala na pong objection sa rebuttal. So, pagbigyan na lang po natin si Pastor Rolly na magsalita para matapos na po tayo as respect na lang po sa kanya. okay, so Okay? so mao to siya ang atong gihimo Mas nga. maayos po tayo. So ang ato lang nasipyat din nga di mo ipahibaw na laing person nga musulti. So Okay, dili na kahit amo sa pwede iyo. man sana si Sir Darwin, pwede man siya magpasulti sana kasi wala naman po dito sa rules natin na pinag... Pero bilang respect na lang, kaya tapos na, kaysa magkagulo pa tayo dito at gusto nyo ba magkagulo tayo? Hindi naman po maganda yung ganun. No, lalo taga-Bohol po tayo, kailangan na friendly po tayo mga kapatid. Di ba? Friendly po ang taga-Bohol mga kapatid. Amen. Oh, nakabidyo po tayo sa buong bansa sapagkat ito po ay may naka-live at may naka-video dyan na kapag naggupot na karon, nakakahiya po tayo. So dapat moderator, i-respect natin yung rules at kailangan tapusin na lang natin yung rebuttal para makauwi na po tayo. Para, Dapat 2 minutes. Okay po ba? Okay, napay 2 minutes na magsalita si Pastor Rolly. Maminaw lang ta mga igsoon. So, magdata o duha ka daog, dili zero, pareha nila ilang giyon nga zerohan ta. Mao nang daog ta, mga higala, mag-awit ta sa atong 2 minutes. Victory is mine! Mga Pentecostal, ato ang kadaogan!